Hi mga friends! May dumayong marang. Yung nabibenta ng marang. Bibili tayo. Hindi na. Wala man di. Pangitaon tagid ka. Bilang salada nga kapligya. Marang. Wow, sige. Ice. Ano siya, marang? Di na marang? Pili ito? Ngayo lang ta. Hi, friend. Nakapaligo na ko. Kamit. Nagtupot ng tipo. Ay. Hindi na marang na? Ay, ari lang. Oo, vlog. Guys, nangwa kami titigapon. Ako, sasok naman. Oo. Sasok naman ang yung pangwa namon, guys. Silo. Saan pa nanilig ka? Wala. Marang. Ano meron? Guys. Ano na ba yung titayang taning gagmay? Mahal dun. Ano niya ha? 15 dun. Nga wala puloon ha? Ang bugat. Ano yun? Tapila ni? Yeah. Ayan, ay. Kagabi gani agatan ako gani kagabi gani ay to hala ay ara siya gali lingid mar kita ko to sa gani kumbal mo ito to galagaw Tapila sa live sa'yo. Kuha na ito. 20 gani. 20 na eh. Sure ka? Uy na ya. Kuha tayo. Kada pa pili. Napilangin mo yung pinya? 20, may tapos. Tapos yung benta? Pila-pila ang hinog ang luto. Hindi ko bala mag Ay, tata na yun. Ano ito? Luto man yun. Luto naman tanan. Ara pila na yaw? Makwa man. Ay, ano man. Hindi lang. lang ako ay kapudo Ito. dagpila ning binya ho Bensin ko na na eh. Pabugal mo kita? Kariya pila na eh. Pinando. Wala bilog guys. niniyaw Ito pila ng imo? 15. Apat. ang 20 kuno Marang. Ito kung hindi ko siya. O gani. seryoso sa mara kay pamahal Yes, ha? Kaya ka matao siya. kagamay man niyo 20 mo lang Ano yan? 15 yo? May 15 sa yan. Pat, thanks. Okay. Ano? Kariya. 20 sa na. Tinita na. Sige, apat. Eh, sabi ko bagis naman, pre. May ano ka? Hindi. Sulod lang. Harap plus ay kuwan. Pero okay, di naman ako man tini. Kagagmay. Katong ko ay sun, pre.
Wala mo isda ni Kambalada. May hindi. May... Saan ka lagad sa gabot? Isang Domingo, dua kami ni Nining. Kita ko na si Demelisa. Ha? 5? Wala na rin ka nga, 5. Okay, sige. Hindi mo ko pagpaayo ko. Oh, gwapo ka man. Sige na. Sila. Kundi iya ka doon sa pagpayoon, dito parang daan mo na siya pagpasod doon. Oh, banggaan. Sa puno. Banggaan ko sa isulod sa kampo. Ano? Dala mo din sa dindod. Sa kampo. Kamu Eh. bigyan. Tapas bigyan. Sa punong na lang. Sa punong na lang. Saan? Ang puti. Asawa ni Ken. Ah. Nas, pilaw na! Ay ba? Pitching ka? Oh, Kasi wala na unod. hi, friend. Dala di! Hi, Ning. Oo, bakal ko marang. Huwag kayo nagpasakot kay friend mo. Ang kaon ka? Oo, bakal ko. Sakit na isa. Kasi man ni kamiga. Ga, kami marangga. Gabla. Gapinula pa na lang ang tukol na open niya gito dayaw. O, pili na to. Harap pili Ko na ka bilag-bilag. Kala to. Na, ano nga, hindi ka balong pili. Ara lang ako na. Kuhay lang gasinas. Ilang? Ano man? Bilog na na. Ipariyo mo lang nito. Tagpulo ne? Ayaw ah. Bebelong taon ko be. May tapulo ah? Dola man tapulo? Ara sa muna order ko. Ayaw ah. Hob! Ay. Uy, akin. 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 Hindi, kapin yan. Amo na gani ngin pa niya tapulo. Agad may managi. Agad may? Agad may? Hmm? Sige lang. 30 ang nagsabi ko. Lagi ng pamuksan yung ano yan kasi piliyon ba? Kaya ari na. Hindi na na pag ibalik. Tagpulo na yung ako no. Yang pinyan. Adin tagpulo aw. Araon na. Araon. Dari na ako no 5 kilo. Tagpulo kami. Hindi mo man japon. Maulas lang mo ito. Aslam. Sang naman niya ha. Bago na basta bago ano. Hindi, pangalo. Bago. Ang dawa ari oh. Ari man tagpulo ko mamili-pili ka pa da. 4. Dason. Oh, kanano. Meg, dito ka doon sa plaza kay si sila Meg kasi mrepe. Mala aris dudoy ba? Okay. Tapi na saw. Tagpulo. Tapulo lang? Tagpulo lang yan doy. Sabi ko sabihin. Tagpulo lang niya. Ang gagawin na yun. Thank you ka. Ah, sabi ko kanina inubos yung 20. Ha? Pag is mo karon? Wala sa kong kakaan. Gakaon sa kuno kanon. Di ka na ko sayan? Ha? Nga din may pasayan na. Ang imo nga ihada nag-intro ko matsugi. Oo, ganit. Di ipapagita sa rak-rak high heels. Uy, di kami makaigong onda sa heels. Ikada ko kay iyang entrada. Tingin ko ate, diin ko nila. Pinil eh. Dama. Tamis nang? Pag ulo ko kita ay. Masarap din. Yes. Kanya ba? Away na gasto mo. Oo, ba ulo sa kulay no? Di sa lino.
Kulo, dobra. Pluga puli-puli na saya kada ano, no?